Karon man day ko palitan ni Mami og bula. Mami! Ang palito ni mga bula sa kuha ha, parehas kay Tisoy. Pirtir ni maka-request ning bataa. Nagtuo siguro niya siya ay nga daghan kog kwarta. Kung dili palang palangga, di gyud nako palitan. Padungagan na pud ni akong utang. Ani gyud ning kinabuhi sa inahan, buhaton ang tanan, bahalag makautang. Maria, anak, wala ka nakuha para maabtan pa na ako silangga. Mami, pwede ko muuban kay ako'y mamili sa kuang bol. Dili lang ka kay malangan na pud ta. Magpatakaro may kag tudlo dito. Di akong budget para na sa imong bula. Sige, Mami, dili na lang ako mag-uban. Ayaw pagdugay mi ha. Sige anak, wala ka na ko. Claire, paliho ko ni senyorita nimo ha. Sige, Reyna. Wa, di na klaro si Tisoy. Asa kanya gitago ang bula, no? Imbis magbula o basketball dito sa manggahan, di na nung ko kadula. Uy! Hula ko, bani? Ini na akong dulaan. Adto ko dito sa unahang di, kaya agtuon ako ako mga nigo. Okay, magpaduga dyan, may kiay-kiay. Uy, Reyna. Ikaw itong magulang ni Tisoy, isumbong ba si Maria sa kuwang na imo daw siyang gisungog? Maayo, kay gisungog na ko siya. Nag-iunsa man ako siya pagsungog, be. Ikaw nga sungugan kay ka, dili na to ni mo Osbon. Mamang Osbon man daw na ko, Reyna. Nawala man ako siya gisungog. Ato imong manghod nga si Tisoy, perti ka sungugan, utropod ka, diha na ka. Striktaha po ng Reyna, eh. Bantog radi ay maldita kaya ang anak. Duwat niya, karon sungog-sungog day ha. Karon paibugo na ko na yung anak sa ako ang hulahop. Malipay yun si Maria sa akong gidala nga bula karon. Maria! Naabot na din si Mami. Mami! Mami! Dara na Maria! Ala kanindo. Mami, thank you. Magdula sa kami ha. Magdula ka. Yes. Perting di payas akong anak ko, pero wala siya kabalo ba. Ako na kong utang tungod niya. Sayang sa nilita o, pinapalita na na yung bula. Nalukop na lang ng bataag papalit ba? Na kami ane, giutang ang sweldo. Muna rin itong dala ni Rina di ay. Lupayang senyorita, oy. Karon sa mukon ko ni siya. Ako siyang paibugan, ani ako ang hulahop. Shut up kami. Yay! Kagwapo dito sa kuang bula, oy. Pag maabot ko rin si Tisoy, ako siyang paibugon ani akong bagong bula. Sa Tisoy. Nananapod ng kuya ni Tisoy, oh. Di ba ikaw si Dudong Pawix? Asa na si Tisoy? Si Tisoy? Nag-eskwela. La, unsa na nga dulaan? Naanak lagi ka, oh. Ini? Hulahop ni. Nakailani. Wala. Pero na ako'y bula, bag, oh. Ikaw? Taon may nana. Ikaw na kay hulahop. Pinaliog po. Magpapalit ko sa kong mami anak ka ng bag, oh. Tapos daghan akong ipapalit. Na, wala gani si Tisoy. Nipuli po di ang kuya sa pagkasunggan. Reyna, muhilak na po na rin si senyorita. Ano naman? Nagipalitan naman ako nagbula. Alawa, Reyna. Tobe! Palit Japon. Ibog lang ka, ani. Ako maibog. Tingala man ta. Pasuwayan ako, ana. Madaot pa lang ni. Pamalit. Magpapalitan ko sa kong mami. Daghan na ako. Mami. Mami. Why angay? Tugan day ta ka sa kuwang mami. Mami, nangaway na ako diri, mami, oh. Mami, naay nangaway ko aderi. Oh. Pirti, dyan yung manghod na ulang. Sungugan kaayo, way mapili. Mami, pagdali lagi, mami, ba? Mami, pagdala lagi mami ba? Sumay-sumay pa, oh, pangit, mami. Mas pangit ka kay wala kay hulahop. Mami.
Ikaw, ano naman ka diri? Yan hira juga diri nanungog ha. Pauli dito sa inyo ha. Lah, Serena. Senyorita. Mami! Mami! Yana, ano magilak naman pud ka? Mami, gaway ko ato niya ako, mami. Baliti ko atong ana-ana, mami. Nakabangit ang anak mo lang nindot oh. Nini ko ani. Atong anang ko, Na, maupag gani pagpalit siyang bula, magpapalit na pag hula-hop. Ikaw mula na. Nini lagi ko ato, mami. Gusto lang ko atong ana-ana, mami. May kay ko atong